pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Diyang na-neutralize na katawhan, gibabantayan ni Yusuf ang patayng lawas ni Kamal ug iyang gipangita si Flash. Samtang si Rasul ang kauban ni Mahal, nakasakay na og taxi. Apan itong higayuna, nasunda na siya niya ni Sandro. Dito paingon sa mabulos si Rasul, nanaog kini og bisuot sa minus kabayan sa kilid sa mga budiga. Nagbuwag sila si Flash ug Sandro, ug si Sandro mao'y gikaengkwentro sa terorista. Naigo sa kilid si Sandro, unya padayon ang ginukdanay. Usa ka tiguang lalaki ang mitugan ni Sandro nga dito misubay ang gigukod sa saba. Samtang niya tungtungan si Flash, dito na day sa kilid sa saba. Apan kalit lang siyang na-slide ug nabuhian ang iyang armas. Unya mo yung nakita nga nagsayit na ang iyang gikukod kaniya. Unya milanog ang usa ka buto. Mikango ang terorista nga naigo sa dughan. Gisundan pa og laing buto ug nalungag ang sintro. Sa iyang agtang ang terorista, dayon lain ang katulog balik sa dughan. Pagyanghag pa ni Flash, si Sandro di ay ang ipatay kang Rasul. Ipabantayan ni Sandro ang patayng lawas ug nibalik siya sa simbahan ug nagkakita sila si Yusuf. Human sa pila ka minutos ka istorya ni Sandro sa mga NBI o kapulisan, mibalik dayon siya sa mabulo. Kuyog ang iyang mga tao, lakip si Yusuf. Ug napahunong si Sandro. Diya misulti si Yusuf nga sila gihapon ang tag-iya sa mga budigang duol sa sapa nga namatyan ni Rasul. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahi kang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sa Sandro, amo kining mga dagkong budiga dinhi sa Kamansi Mabulo. Usa ka to, Yusuf? Kamu'y tag-iya ani mga dagkong budiga. Kamu gyapoy tag-iya ani mga budiga. My God. Nga naman day si Sandro? Nga naman day? My God, Yusuf. Bisan tanan nga budiga dinhi, sir. Duha ka budiga lang dagko, sir. Sa Tupperwares o plastic furniture, sir. O budiga sa mga bugas o mga fertilizers. Ang laing mga budiga, sir, mga Chinese naman ang tag-iya na.
Ang kining sa paalahos ni sa North Reclamation, di ba? Mo ilang sulti, sir. Copy, Flash. Kabar ako si Yusuf. Kaya mabudiga ang inyo ani, Yusuf. Kining do, sir. Kining gibuwag ang kadakilid sa sapa sa ug sa dakong imbornal. My God. Flash, kining duha ka budiga ka gibuwag sa sapa o sa dakong imbornal. Mo'y ila sa mga Jamal. Atagin niyo oras sa taga-Soko o mga NBI nga maka-investigate ya. Mutawag lang ko ni mo niya. Out, Flash. Oh, magkakuyo ka na ko, Yusuf. Kayo, sir. Asa man ta? Murag dangog, sir. Ayaw kay kumpiyansa kay maslahid ka. Kani adto, pulisyo ta ang daig dinhi sa sapa, sir. Maglisod pag semento, labi na kung tinguan. Pero di ang miabos ang taas kayo nga ilinyo. Misugyot na ko ni Kuya Rahim nga semento ko ning dinhi. Dili unta siya masugot kay dako gasto. Pero ang kagulingon akong budget, may akong gigasto dinhi. Mong misugot siya kay yuta pa man ni dinhi. Kung mubunok ang uwan, muawas man ang tubig, sir. O maglunop din hangtod dito sa mga kabalayan nga atong naagian. Peligro sab sa kabalayan. Labi na nga mga nagpuyo din mga gagmay tayo kay kabalayan. Mo na ninda kong imbornal, Yusuf. Oh, mao na, sir. Kini baba sa entrance sa imbornal na igialing nga mga dagkong putaw. Silbi saan sa mga sagbot. Aron dili mo bara diha sa imbornal, sir. O doon ay tigkuha sa mga sagbot nga plastic o mga bisag unsa nga mga sangit din mao nga bisan og mag-unsag bunok o kusog ang uwan wa gi lunop din dapita. Mga dagkong kandado ang putaw nga giali. Oo, sir, kay ay naman sa guy daghang kawatan ni sir. Bugat na mga putawa. Gitauran og duha ka kandado aron di gyud makawat. Mo padayon ta sa unahan, sir. Sir? Oh, di na lang, Yusuf. Mabalik na nila. Gusto ka, okay ka? Okay na, sir. Sige, tara. Kamu gyud ang nagpatukod aning duha ka budiga. O pinalit lang ninyo? Chinese ang tag-iya ani sa una, sir. Kailasab ni Kuya. Gibiligyan niya nga to ni Kuya. Interesado man kayo si Kuya. Iya na yung gipalit, pero corporation ning duha ka budiga, sir. Pero si Kuya ang dako kayo nabayad aning duha ka budiga. Ang mga partners naman ni Kuya, mga Pilipino Muslims. Mo ba? Mangutaan ako, sir. Kanang iyon anang sama nila mga terrorist nga mapatay. Ilubong na dayon sila. Iyon na ang mga Pilipino Muslims. Ilubong man dayon. Ipasaubay ka po sa balahod. Hatagan og taas nga higayon nga maklaim ang patayng lawas sa mga tagtungon. Plus, Colt, kumanda mga NBI kapulisan? Yusuf! Mapait lang ko din sa nakabudiga, sir. Usod lang ko din sa gate, sir, ha? Okay, amping Yusuf. Daghang salamat, sir. Ikaw, Sam. Amping, Sam. Bullet. Musod sila budiga si Yusuf. Ikaw na bahala niya. Ayaw palipat. Out, Bullet. Pero may yung inusinti kayo si Yusuf Las. Inusinti yung kayo. Kay halos tanan iyang gistorya na ko nga magamit na itong informasyon.
Gamay na lang akong ipangutana nga tinuuray sa niyang gitubag. Kinahanglan nga dili siya magkamatikon. Nga gigamit na nato siya. Pero dili ginato wag tangon nga sakop siya ni grupo. Tanang paagi gamiton gyud nila. Lakip na mga inosente nga walang mahibaw. Nga gigamit na din sila ni mga dawana. Kisay nagkupot sa mga ebidensya. Naman na ito ang tanang ebidensya, sir. Lakip na mga personal nga gamit ni Gamalog na Rasul. I-drop ta kasi niyo ha. Aron magkailis ka. Kaya mo paulis ako kadiyot sa bahay. Kaya mag-ilis ako. Nakadugo ko. Magkara kasi mong kilid, sir? Abog na ni ko nitandi na to sa mga enkwentro na to dito sa mga walhon. Mga walhon, mga terorista, pulos ragid mga Pilipino. Pero makaingon ba ako usahay nga may katarungan kini mga walhon sa ilang tumong tungod sa krisis karon ug labos sa tanas pagpamintaha o pagpahimuos sa nagkapabor. Kay kung mawagtang lang o maputol lang yun unta kini mga mapahimuslanon o pamintaha, wa na gyud katarungan pa nga doon na pa'y mga walhon. Medyo. Parehas na asahan ay nato mga kasundalawang puwersas Pilipinas. Kung way mapahimuslanon o mga bintahador o mga way kasing-kasing nga mga general. Kung wa pa untay mga abuso sa mga opisyal sa departamento sa tigpanalipod sa atong nasod. Nga nangaw sa sapi nga gahin sa kasundaluhan. Wa untay ukod mutiny nga nitabo. Wa untay Young Officers Union. Wa untay kasundaluhan nga musukol sa gobyerno sa Pilipinas. Sir. Sir, palabis rin. Kami nagulo sa imong sumado. Nakarami taong mo mag-classmate. Nakagawas na. Sa Trillanes, nasa Senado. Si Faldo nakagawas sa SAB. Sir. Matod pa nila. Kabahin na to sa drama sa kinabuhi, Flas. Sakway, amin ako na ulo siya na ka. Tinuod sa itong tanan niyo mag-isulti, sir ba? Kung magpabilin gihapon ang magpanikas paresa ng General Garcia, amora ng panahura nga manguyo ta sa tapanon sa katawan. Kataghan to manguyo ka. Wa na magkapugong sa mga terorista. Oo, isa lang na natong terorismo. Sir. Sir? Ikay drive eh. Sige, bayo na tabi. Ano ba? Naasam tayo panahon sa pagkatawa, panahon sa padrama. Tagaradyo rin mahibaw? Sagtaon. Sudah. Sakit ako sa mad. Jesus, Ginoo ni mong anak ka. Diin man ni mahitabo, ha? Dito sa Mabulo, may kauban kitong napatay nga giputos og mga bomba ang lawas. Pero, wa na. Ay na magkabala ka. Kamayar kayo ni. Sakit paghihapon, Manoy. Ewan na lagi, wala sakit. Mukaon ko palihog, Prema. Prima, ang dami palihog, be. Daghan ka na mga negosyo sila si Yusuf ug ang iyang maguwang. Karong adlaw, nahibawan sad nako nga may dakong budiga sa mga bugas o mga tupperwares o plastic furniture sila si Yusuf sa Mabulo. Mao ba? Kinsay nagsulti nimo? Miko yung si Yusuf namos pagbalik na nako dito sa Mabulo. Dito mapatay sa sapa ang among gigukod. Ang sapa gitung-an sa duha ka dagkong budiga nga ila ni Yusuf. Kortahan kini mga tawhana, Mary. Mary? Bisan tuod og dili asyo si Yusuf.
Simple ra siya pero mulutaw yun nga kaliwat og sapian si Yusuf. Sa'yo mo ginuktukan, Mary. Manoy, nahibaw ko. May pagduda ka ni Yusuf. Nagduda ka nga may kalabutan si Yusuf sa sunod-sunod nga hitabo karon dinis ato. Bisan si Yusuf mismo. Misulti nga basta Muslim masuspek yun. Apan nahibawag nagkasabot usab siya. Nga dunay mga pure Kristiyano nga mahimong apil usab sa kalihukang terorismo. Nahibaw usab siya nga may mga Kristiyanos nga nakabig sa pagtuo sa mga terorista. Plus kwarta. Mao'y magkapadani sa pure nga Kristiyano nga gamiton sila sa terorismo. Sa ato pa, bisan kinsa nato, mahimong suspek sa kalihukan sa mga demonyo. Nabala ka lang ko. Ni Yusuf? Oh, ni Yusuf. Pero ambot, wag yun ko'y pagtuo. Bisan ka may pagduda, wag yun sa akong huna-huna nga simbak ko lang. Ingon ana si Yusuf. Buutan yun bataa. Bisan ako, anak. Conformist kayong bataa sa akong tanaw. Pinasubay sa hustong kamatasan ang mga lihok ug sinutihan. Bisan lahi siya og relihiyon nato apan nagsubay gyud siya sa hustong paggamit ug hustong pagtuo sa ilang relihiyon. Buotan si Yusuf, Manoy. Nahibaw ko nga, suod sa mo. I mean, suod na siya sa atong pamilya, di ba? Di ba, Manoy? Hangyo unta ka, Manoy. Amping si Yusuf. Sa kaso ni Ibram, kung natong i-implicate si Rahim, tinhiram sa gutom nga nagpuyo si Ibram sa kumpaon nila ni Rahim. Nihira kutom. So huyang kayo, di ba, Flas? Nailhan na to si Ibram sa kartograph nga atong gitandi sa original yung picture. Apan ang kauban niya atong pagbuto sa komunidad, di gyud mailhan. Nahibawat nga si Gamal, usa sa mga most wanted terrorist. Di na ta maka-implicate ni Rahim. Kung tinaw na nga itong pagduda ni Rahim, pertig yung danguga ni tawana. Plus, kuha ang personal gagamit ni Rasol. Ang napatay dito sa Mabulo. Diya gide ay mga yawi si Rasol. Dalo nato ng mga yawi. Malakaw to, sir? Maglagaw ta. May kay gabi na. Pagdaog ka man sa site. Matod pa nila, Gamal ang pangan nga napatay sa simbahan. Wa mabuto ang bomba sa lawas ni Gamal? Wa kuya. Napatay siya ni Sir Sandro. Animal. Tinuod di ay ang ako na balitaan. Og si Rasol, ang kauban ni Gamal. O, unsa ka tinuod? Dito siya mapatay sa sapa sa Mabulo. Sa sapa nga mo'y nag-uwang sa duha ka budiga na to, kuya. Si Sir Sandro gyapon ang nakapatay sa ginganlan og Rasol. Murag nakaila ka ni Gamal og Rasol, Kuya Rahim. Animal! Animal! Unsa may buti pa sa buti mong reaksyon, Kuya Rahim? Kaila ni mo sila si Gamal og Rasol? Animal ka! Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makaka... Ani nagkamasayri ni Yusuf kung unsa ang iyang maguwang
Unsay itubag ni Rahim. Asa man ay paingon sila si Sandro. Unsay nagpaabot sa unahan ni Mary. Unsay nagpaabot sa unahan ni Yusuf. Iksuon, nung tilang palihog ang uban pang mga sumpay, nininglahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Alcin Abagita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesam, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. sarili